Video sa pagpukaw ug pagbadlong sa usa ka kawani sa Lapu-Lapu City Hall sa mga batang libod suroy nga naghigda haduol sa welcome signage habig sa MEPS nakani og negatibong reaksyon. Siluan meron din adunay live update ini, May. Lan maayo man ang katuyuan sa pagbadlong apan ang paagi sa paghimo niini nakaani og mga negatibong reaksyon dili lang sa mga netizens apan lakip na sa mayor sa Dakbayan. Sukad niadtong Martes, mikatap kining video sa usa ka kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga migamit og silhig pagpamadlong niadtong tulo ka mga batanong na naghigda sa tubangang bahin sa welcome signage sa Mactan Economic Zone 1 sa Barangay Pusok. Wala man direktang naigo ang mga bata sa silhig, apan alang kang Mayor Junard Ahong Chan, dili kadto ang insaktong paagi sa pagbadlong sa mga batang libod suroy. Ato nang i-correct no, sayop to nga paagi. Dapat kita ang insakto kung naasa sa gobyerno, yatong tarungon pikpik unya i-rescue dadon sa barangay, and then we call up the parents or the guardians para mag-guided ang mga bata. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa naasoy kawani kinsa na destino sa Nerve Center sa Dakbayan. Iyang gipasabot nga gikan siya naghatod sa iyang asawa sa MEPS mga alasay sa buntag niadtong Martes. Dihang may usa ka concerned citizen ang mipadayag og kadismaya sa kahimtang sa mga batang na naghigda daplin sa karsada nga way nakabadlong. Abanti man ka sa City Hall. Badlungan yun na. So nga asa day ma'am. Mo to akong gitan-aw. So nga sige lang ma'am. Nya ako lang pakurata ni ma'am. Kay gipukaw naman niya wa man gyapon mo tuo. Ako lang pakurata. Akong gihapak ang karton sa kanang silhig sa Manilhigay ba. Iyang gidugang nga humaniya badlunga ang maong mga bata, ang mga tanod na sa barangay ang mihipos kanila. Naka-uniforme man siya ni atong higayuna apan dili pa kadto ang oras sa iyang trabaho. Di ko abandon sa duty kay wala pa man ko'y duty na kay 8 to 5 man akong duty. Dili ko abandon sa ako ang duty. Kay alas 7 pa na naitabo sa buntag. Mora to, balik ko sa mo ha. Mahaw, yung duty na. Mora to. Kaganiha, gitahasa ni Mayor Junard Ahong Chan si City Administrator Attorney Danilo Almendras sa paghimo og pakisusi sa hitabo. Mato ni Attorney Almendras nga parehong nahinabi na niya ang maong kawani ug ang labaw sa DRRMO dihin nasakop ang Nerve Center ug nasuta niyang makadagang higayon ng magawas-gawas atol sa oras sa trabaho ang maong kawani. Noon man ganing nang atol sa iyahang asawa, pero the fact is nga gidungog na siya nga loafer. May ko sample nga rin ipatawag di ka wa kadiha. Iya sulti ni kaon kuno siya. Subay niini, mato ni Attorney Almendras, gimando sa mayor nga ipabalhin og laing opisina ang naasoyng kawani. Si Mayor kay gusto man siya sa field, ibalhin siya sa field. Kasi gustuhan siyang magdadag silhig. Lan subay sa mong hitabo gimanduan usab sa mayor ang Lapu-Lapu City Police pinaagi sa abag sa barangay nga mas pahigpitan pa ang pagpatuman sa curfew. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.